Yeah! Ay! Tapsing na ba yun na? Butaluwa po na ko mong panay! Sige na matag-practice na eh! Nga di gyapon kaigo! Butaluwa po na ko eh! Husband daw ba? Syaro pag di ka maigo. Karon lang ka. Yeah! Sapol! Naaraman day na day! Ha? Panday kong panapana day! Kulang ra dito sa practice para makaigo! Tanawa! Igo na! Hawd na kay kong panapana oy! Paminaw na ko! Wanay makapildos sa panapana ba? Bisag pag magsugalay! Ug naa lagi mo agad sa kong sugalay! Pildihan lagi na ko ba? Daw be? Ug legendary na ba yun? Yeah! Bagang! Hantira na na ko oy! La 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 la! Laaya po diri na bitaw oy! Wa may kapratisan og panapana bay! Asa naman punta magpractice ani oy? Para mahal po ko ba? Okay, bagoro ba ning ulso karon? Gwapo ani! Mangita siguro ko kapratisan dito sa unahan bi? Klaro pa ni! Sa pool lagi ka ni! Hala! Si Birto man ni oh! Hala! Naanapod lagi si Panabay! Hala! Nagpractice sa buday oh! Di pa nakabalo mo pa na ba? Unsa kay maayo ani no? O gagito na ko! Pahantiray mi ba? Ay! Tama! Magsugalay ka may glastiko no? Sakto! Kay muradagan pa na glastiko ba? At doon sa na ako bi? Syaro pa nagdi ni Maigo? Nga sait na kayo? Yeah! Hoy! Bek! Yeah! Sapol! Hoy! Ay! Ala! Kabalo di ka mudula lang panapana? Dili mo kay tantong hawdag! Nagpractice kay ko diri no! Para makabalo! Ikaw! Hawd na ka anay ka naman kay pana! Oh! Kasisi o ani! Nagdaladala kay kong pana no! Sa ato pa! Hawd na ka mo pana! Pana lang! Bisa bago sa kalayo! Maigo na nako! Nge! Katikon! Sige daw! Tiraha daw na daw! Asa manala? Kana! Oh, kana! Tiraha daw! Kung hawd ba yun! Sige! Ako pa yung mga giton! Tanawa mo siya pagigo! Yeah! Na! Kaburiton ko dahil! Mayra sa istorya! Wala ito kayo! Na! Kabalo kang beginners matani! Ay! Ako na nga giton og lastikuhay bay! Kay beginners pa man na yung panapana! Ay tama! Hagiton din ako ni bay! Para mudaghan akong lastiko! Lain na ani! Oy! Hiwi man siguro ni akong panapana bay! Ay! Panapana ta! Pustaan ang lastiko! Tas pag dili ka makaigo, mubayad ta! Ay oh! Sugalay na lang tag lastiko! Tisingan nato kisay may daog! Sige! Total! Pareho bitaw ta beginners! Bitaw no? Sige! Tagpilahay man punta! Bisag pila! Ah sige! Tagpuloy lang ta! Kini akong ganahan! Musukol ka ba? Sige! Magsukol na ta! Sige! Butan na ako ni diri atong pusta! Sige ah! Pick ta! Kinsay mo una! Sige! Bato! Pick! Papel man eh! Unya! Unsay pulo sa na papel? Ugong tingon! Tama din no! Pildi man day ko ani! Sige! Ikaw na! Sige! Impas yun na ron! Yeah! Bang! Tsampahan ako bay! Hala yate! Out mabuday ng beginners bay! Sige! Ako na po'y tira! Yata! Huwag pa dyan kay ikaw bay! Ay! Impas! Murag daog dyan ko ano ba? Huwag pa dyan na ikaw bay! Butaluwa po na ko! Ay! Kuha na na kung daog ha! Uy! Paldo! Dagaan natin daog niya oy! Sige! Kita pa! Naapa na ka dra! Abi ko gurot na! Naapa oy! Unsa din niya! Oo! Las naapa dyan do! Hala! Dagaan na! Pwede mo glastik oy! Sige! Shoot niya! Oh! Kanapa! Para dali na ito magdaog! Sige! Shoot po na! Bro! Ang bibi! Oh! Diri na ako ni butang ha! Ladagana na sa lastik ko eh! Tarungo na ako ni Bay! Huwag makaigo ko anay! Paldo ko! Sige! Ako yung una! Kaya ako may daog! Sige! Matira na ko ha! Sa ito huwag maayo gaya para paldo! Yeah! Kurog ko na kay ko! Nitalipsoy Bay! Ay! Wala kay ko! Aray ko! Pamaramang ka! Sige! Tira na! Permerong shot! Bagang! Unang tira! Sapul agad! Sutay pa dyan, boy! Siyay pa dyan na kayo ko! Unsa man eh, boy!
Paldo! Tunsa, mangita sa plastiko, basig na pa ko plastiko dire. Ay, kanay, sukli na ko isa. Ha? Isa? Ay, murag hapon naman. Murag muli na siguro ko, oy. Sukli sa ko, wapag ako kabalos, muli na kadayon. Ha? Muli na ko, oy. Wala naman ko'y kalaban dire, wala naman po kay plastiko. Bye-bye!